Grabe habuga ning bukira diri uy. Makaya ka ning subida ni sa ako ang motor nga si Arif. Tama-tama gyud ug di ni kasubida ni akong motor dito sa bukid. Sigurado balik jud ko sa akong agi gyud. Uy, Taysa te. Bro, si Cardong mo na Asa? Kana. Kinsa nang Cardong? Wala mo ko kailangan ng kimi. Taysa, atong duulon dali. Unsa may tirada na ko ani aron makasubida ko ani? Cardong! Kinsa man ka? Wala nakakaila sa kuha. Wala jud ko kaila sa imong habak. Kinsa day ka? Unsa man ka, uy? Di ba classmate man ta sa una? Unsa gani imong pangalan no? Nakalimot na ko. Kimi gani, no. Ang pinakagwapa ni mong friend. Kimi ikaw na? Oo. Himala kay nagpakita lagi ka diri karon sa kuha. Malamang kay diri man mo ang kalsada pa dulong dito sa balay. Ay mo ba? Oo. Ay nara day diri inyo ha? Oo. Classmate din ni mo Kimi? Oo, classmate man na ako kang katong sipunan pa siya. Ayo pag nanay maulo sa tanang style ni mo. Kabalo ka te. Kanang si Cardong nakaigit gud na sa una sa kong elementary. Uy, paghilom ba paghilom? Nakaigit siya? Oo. Sayang imong kagwapo dong niya. Nakaigit day ka sa eskwelahan. Eh lahi naman to sa una manggod. Kinsa din imong kauban Kimi? Ako ading ate Cardong. Ay ate ni man eh. Oo. Unsay pangalan nimo? Bing di ay. Bing? So hapit-hapit gyud ay bugnong ba magisuon gyud ay mo? Syempre, di ba? Pero mas gwapo pa ko sa iya, ha? Nya kumusta na mga karon? Dalaga gyapon ka karon uminyo na ka. Huy, dalaga pa ko dong. Ay mo ba nya imong ate dalaga pa ni? Dalaga pa pud na. Ay duha day mo dalaga. Oo. Ya, ikaw, gwapo na jud nimo karon Cardong, oy. Ay nag-greet kuniti ako ang bungot ay maulo tag kunita nimo akong bungot ba. Asa magikan nindot lagi kay kong motor. Oo, okay. Musubida, manggugo dito. Kita ka ng pinaka-bundok diyo, kanang buk... Ay, sa ba ka ng pinaka-bukid diya, baka na diyo. Ayaw, Ay, sige, dikit sa mga kana diya ba, musubida ko diya, Kana? Oo. Nindot lagi diha. Nung sa man taon ni, ay, balabig dikit bagay. Allergy ba ko sa mga babae ba yan, no? Si allergy, uy, gwapo ba ya ka? Karon ra ko kakita sa imo. Puki man day ka pag mudako na. Sa una kay bulingit pa kay ka. Alay, man sa una, God. So, siyempre, karon kabalo naman ta mangarte. Cardong, ay. Nana kayo iyab karon? Uyab? Oo. Sila sa tibok kinabuhi na ko. Wajog ko, kasulay ang uyab game ba? Tama, Jod. Kay Si tama, Jud. Single food ko. Single pa pud ka karon. Oo. Pagpuyo basig na palang kay bana diya magkukuran palang tag sundang sa inyo. Wala, uy, namsa mo na. Dalaga, manggod mi ba? Dalaga mo duha. Oo. Basig ikaw ang nangatik diha, basig minyo na ka. Si minyo nga. Kana imong kagwapo? Single ka? Oh, single pa ko. Mo gani no nag-inusara gani ko diri ano kay subida ko dito sa bukid bay na lang ba. Sa man ka dito. Dito lang mag-relax kay tanan ako peaceful kay dito abaw. Cardong, Unsa man? asa di mo nagpuyo karon? Nagpuyo? Mm. Nako karon sa syudad nagpuyo lagi. Pantog ra ni gwapo kag samot kay sa syudad man day ka nagpuyo. Lahi ra magyadang puyo kag syudad gud kay kuan kayo baka nang peaceful kayong area dito dili pares diri sa bukid bagay kargadog trabaho bugat kayo. Ay nako, mas nindot kaya diri sa bukid. Unsaon na lang makaasawa ka diri sa bukid? Ikaw ba wajud ka na usabay nana jud ka sa una ba pila edad sa imong ate? Ay akong ate. Oh. Kaan pa man na siya 25 niya ako kay 20. Kaya edad ra deta. As in? Oh. Bagay jud kaayot Mo ganino nagka-classmate sa una no kay kaedad ra ta. Bagay jud kay ta Cardong baka pareho tag edad niya. Murag Ikaw ba imo na po gijaming diya ba non sa unin taon ka oy. Ina panguli na mo dito basta gipangita na mo dito kay musubida po karon dito sa bukid oh. ay Dili na ta Kimi, basig sabantang mamaw niya. dili pa to masuko si mama. Ingnan lang gud nato nga naatay gi kuan ba gihapitan nga project. Sabantang mamaw niya, bahala ka. Ay sabad ya ti. Cardong yanang magunsa man ka dito Dito lang ganin no maglaglaag lang gugo kay wa ko lingaw. Ay pwede man kamulaag dito sa mong balay. Okay ra dai sa imong mama magpapa. Okay ra, uy, wala man sila dito. Nikin sa may tao dito
Kamera duha ni ate. Kamuran duha. Sige lang, wala agra ko sunod adlaw dito ah. Ay kay dong nami ko andito nami manok nga Bisaya. Na may manok ng Bisaya. Oo. Ay, murag lami na ba? Dugay-dugay na ba ko wala ka kaon og manok ng Bisaya. Tara, ubata dito ah. Sunod na siguro maulaw manggol-go Kami dito lang ta sa iya o. Ato man kaya siya dito o. Nindot kay dito. Ay, Sabay ta. Ay apil-apil diha. Unsa man Ay, to? ay sumbong ta kaon niyang mama. Testingig sumbong. Ay kay dong kuan man gud na siya kanang chismosa bayan na siya. Halata mas dagway sa smosa. O sige, masubida na kog bukid kami. Ato sa ko ah. Ay Kardong, pasakay ako bi. Ha? Sakay ko sa imo. Asa man ka madto? Muban si mo dito sa bukid. Muban ka? Oo. Nyay mo hangati. Pasagdira. Uy, ayoko biyae. Sa mukhan mo. Ay, pasagdira na diha Kardong. Kabalo naman na siya manlakaw mo uli dito mo ah. Oh, sige. Uban na lang po sa ko. Kaya total, ako rin po isa bitaw. Masubida dito sa bukid. Uy, Kimi. Saman. Ako. Sa mukha ni mo. Ayoko biyae ba kay sumbong ta ka mama unya. Ay, pagbaktas dito ah. Sige, panggunit ya kini ha. Ni Kardong. Wow. Nindota sa iyo mo ang kambyada Kardong. Ay, dako lagi kay ni. Hala, nitindog lagi na. Ayaw gunitin ang ako ang binuhi diya. Noon sa day ka diya ra ka gunit sa akong kilid. Abi na ko kambyada to. Walay kambyada ni akong motor. Nasa ubos ang kambyada ni. Nganong tindog man to? Aw, lahi man ang kambyada. Lahi jud ay basta makakita sa ko ay mo ang kambyada kay mutindog jud. Anong matindog man? Nga tindog naman ni daan. Ay, gunit na. Noon sa day ka. Dako lagi na Kardong. Aw, alangan kay busok pa man kay wa pa man naagihan og lain god. Wala pa. Oh, mao ni nga dako gyud ni kay suka-suka wa pa man ni kaagi og kuan god para sa lang sa uban ba nga. Sige Kardong, masakay ka sa imong motor. Muban ko dito sa bundok kay unya pag-abot nato dito ikaw na pud ako ang sakyan. Kaigat sa nimo eh. Dili man na paigat-igat Kardong. Palami man na.